Hi guys, nanami karon sa bukid. Bugnaw kay hangin. Maong tulog pang mga tawo kay bugnaw kay diri. So kay hangin. Pag tumig bukid, nagulat sa mong kauban kay gibalikan. Ha? Aw, mag-drive na dyan na sa ikuan sa una. Uy, tutugnaw kayong hangin. Tawang hangin sa kuan, oo. Kadungdong mo to sila tanan god. Bugnaw kayo, no? Eskwelahan man sa likod, eskwelahan sa Mayahay. Mayahay. Dipuri, Mayahay. Mayahay. Dako kailang solar. Oo. Diba? Nasalay TV dire, napagsulay signal. Kao may kuryente dire, solar lang gamit. Ay wifi, joke lang. Sa TV sa sulod, kita na ko ganina. Ito, mag-charge ang cellphone ko. Kinsa gusto mag-charge cellphone, ta dito, matanganan. O di ba? Ang motor po dito. So, ang motor gi-charge ko na nga per. Nanoy panginan dira noy. Na may bukid. Ano to bisaan na duron. Tag hike. Katulod doon aliputo ng Bunturaw ni Papa pabantay bitaw ro na tao na to. First time po na ako makadto dito karon. Hi te. Morning. Abi na tulog pang mga tao te kay bugnaw man kainyo ha dire. Alami ana ti oy. Na mao ni nindot dire. Frisco kang gulay. Agi lang mi te. Agi. Pawala bilbil. Napagay ang palaya oh, kompleto. Lawoy na. Pero sa tinod lang gikulbaan jud kay ko kay na sa motor. Yeah. Hi. Naibalay diri oh. Manay lati sisel. Ay sapit oh, tama. Balaan nag-ulan nun. May ang view nila diri oh. Bukid is life kay. Wala na signal dire? Wala ka dito ra. Kisan ning balay? Ha? Pakinsa? Review ha pud diri ya oy. Lingi po dia, ulang taos manawang ya. Ay. Oo. Agi me. Minut kayo lang dari. Tatay. Tabok na tag, suba. Kapila na tamang tabok ng suba. Magsubay, manday tag suba. Among kauban napasaulahin no kay gibalikan ng gutong may mayog ni Nonoy. May katuod man daw to sila so una na lang. Na sayo kra ni Guay Santis yang kanding. Haman to pa. Utanan ko na ang nabaang dalan dig na araba kay parang ni ulit do niya gumaha sa restaurant. Another tabok na pud. Lagi pod. Kaduha namin nakatabok og suba. Ang kauban ala pa. Kasog man to mang lakaw. Daw na na lang ta. Kung dito lang sa may Bulmilan, perminti ko nakadto be pero dire karon pa. Dire na nga kita. Wagi ko kabalobre kapihan. Kung dire na nga kita dire ba? Ako kabalo oy, na ato. Pa jud mi mo no padala. Mao ga palit kay kwarta.
Oo, kulba kaya kahit to. Dani kay wa jud tumi ulan. Un- Katulo na namo ning tabok. Dak kato mo gurtong dagong isda. O, di ba? Murag bye-bye pod. Char, murag nasa sa beach ka to nga time. Oh. Ay, grabe ang hangin na. Kabalo na, ay, nindot kayo siya, oh. Di ba? Namig beach, ligo, dagat, be. Namig dagat karon. Char. Unsa? Nindot kayo, no. Bukid life. Ha, di ka malag titik. Di ka malag sa titik. Magipod. Namo ka itong pamilya sa mong papa. Oh. Oh, naapsa na to sa angkol. Ato po siya sa bukid nila. Be, hindot kay diri, be. Ay, lahi man din na itong lobster, bilog sa angkol. Ada daw na haligid si angkol dira, anak pa si angkol. Wala pa kay mo kamang man jud daw siya dira. Diha ra day siya. Mo ding di mahuligid yung kamang. Diri ra si angkol. Kaminan mo diretso. Nyakol, diretso mi. Bye-bye. Kat na pud. Grabe kat nindot unta kay mag-video dito pero wajud ko ka video kay sa kalisod. Naramong ka ba nabot na. Naapsan mi. Grabe ka sila makakuan. Sabagay mga lalaki pod. Pero sa tilod na lisod jud kay hagyanan. Naibalay dire basic bukid na jud kay ni siya. Tara. Ay sin di ba? Dagag balataw, dagag tawo. Gawas na to atong pagka Girl Scout karon, char. Wala. Karon, narag hapon. Tugbatag bulad.